Atensyon sa mga drivers sa traditional jeepneys nga magbiyahean sa Mandaue City bisan na Kuwang o papeles. Magsugod na sa pagpanakop ang mga sakop sa team sa mga violators. Si Nico Serino, adunay report. Nico? Yes, Bob, maghingusog na ang team sa Mandaue niining mga traditional jeepneys nga nagbiyahe bisan dili sila otorisado. Magsugod na ang taga-Traffic Enforcement Agency of Mandaue kun team pagpanakop sa mga nagmaneho sa traditional jeepneys nga nagbiyahe bisan kun kuwang og dokumento. Mihatag unta ang team og kutob Abril 19 aron sila makaproseso sa ilang permits. Suma pa, dunay mga jeepney drivers o operators nga nagbiyahe bisan kuwang o wala pa naisyuhan og team clearance. Rekisito aron makuha kini mao ang pagpa-inspect sa ilang unit ngadto sa LTO, LTFRB ug pag-undergo sa driver sa swab test. Kasagaran nga rason nga nung wa sila mukuha is kanang naa sila'y pending nga violations nga dako-dako. Mao na ilang gilikayan. Kay ato magitagaan og tagaan nato sila team clearance kung ilan ang bayran ang mga pending violations. Sa mga madakpan nga walay team clearance, isyuhan sila og citation ticket ug hayan ma-impound ang ilang unit. Bana-bana ni humawas, mga 60% pa sa traditional PUJs ang wala makakomply ug walay team clearance. According sa akong operation, niabot nag 50 sa daan. So naagi wa mo kuha team clearance. So akong gitagaan sila deadline last Monday, gihapon, Monday. Sa Mandaue City, 33 pa ka mga traditional PUJs ang naisyuhan og team clearance ug mao'y gitugtan nga makapamasahero. Laing katuyuan, Bob, niining gihimo sa team ang pagsiguro nga napatuman gihapon ang mga health protocol tungod kay duna kunoy mga traditional PUJs nga nagbiyahean gihapon nga wa matuman ang social distancing kining pagbutang og barriers. Mao nga mag-inistrikto na unya ang team batok kanila. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong report.